Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Mga residente sa Island Barangay sa Hinatuan, Surigao del Sur, padayon ang paghiklin ilabi na karong gipaubos sa signal number 2 ang lungsod tungod sa bagyong Basyang. Mga LGU sa Caraga Region nagpatuman og suspensyon sa klase ug trabaho sa buhatan sa gobyerno sugod karong adlaw. Ulahing update sa track sa bagyong Basyang at Tangi. Kapin 3,300 ka aftershocks na ang nabati sa Kalamansig, Sultan Kudarat sukad sa linog ni adtong Enero 20. Kapin 11,600 ka magbanay na ang apektado. Duha ka habal-habal drivers samdaan human nagtinigbasay ug nagdinunggabay tungod sa bangi sa pasahero. Insidente sa pool sa CCTV. Og iro nga daw mihilap dihang milakaw ang fur parents nakatandog sa netizen.